Mga kabisaya, kumusta og mayong adlaw kaninyong tanan? Inyong higala kabisaya Nonoy B. Malipayon nga magpaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutlon ay kaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 4 nga nagkanayon. Pinagi niini gihatag nga ni kanato ang naghingapin kadako og kabililhon nga mga saad. Aron pinagi niini kamo mahimong mga umaambit sa Dios nung kinaiyahan nga nagkalingkawas na sa pagkadunot nga anaa sa kalibutan pinaagi sa pangibog. Ang bag-ong tugon mao ang katapusan nga kabubuton ug pakigsaad alang sa mga nagpili sa pagsalig ug pagsunod kang Hesus Kristo. Ang atong panulundon diha kang Hesus dili madunot. Tungod kay siya dili man madunot. Sanglit si Hesus ang sinugdanan ug ang katapusan ang kabilin sa kahangturan. Salamat og maayong adlaw.